Ay, put it here. Hair ba, dali. Pot na kay mama. Here, oh. Put it here. Nah, di. Baliktad, dago ko na ano. Dago kong papa. Na. Hugos imong utot. Hugos imong utot. Sabing kiata guys. Ertan joga sa deha. Ang pagan ko. Lag na. Biya guys, oh, cat kay guys. Dati. Dirty na. Ano pa na yung bebas? Barot na? Oh, mama, giit ni mama. Hello guys, good morning. Good evening. Gatsis nga. Ano siya color in mga dahil? Ka-purple. Ano siya nga? Ano siya pagka-purple lang mo ha? Kani ako ang mura magkuhan. Ano ang pantiguan? Karnaan, hindi gana. Hindi pantiguan. Ha? Wait lang. Hug. Hug. Tiguan man namili. Hello. This is guava. This is good for the body. Let's eat, guys.
Gusto ka mukha ko ng kuwan. Maalat na itlog, buhatan mo na. Wait, hati ko. Mo lang ko na sa English. Hindi, kadugay. Kasi po, buhatan maalat na isang ano. Wala kasi maalat mga iba. Hello guys, kumusta kayong lahat? Anong kaya ang sustansyang makukuha sa guava? Ano kaya guys? What do you think? Ice cream! Patay! Kambing na naman guys. Bagus-bagus ng kanina. Wala ka itong silas. Mag-burnet na. I love you. Love you, baby.
Kaya, bawal. Nakawala yung kanan. Nada. Ako, bilang. Namay, walang komisyon. Ibang bansa, ito ay kalderno, ito ay trabaho. May trabaho na ako kay mga maternity. Mga ibayad na yung mga buwis, balik pagyapon sa iyo. Pagkadriya nga. Mo lamang. Sa trabaho. Mansa niya, ang trabaho. Sa Pilipinas, mahalag mamatay kasi luto nila. Kaya nila lang dyan. Saray. Hindi, kasi makarang-karang. Ako yung congressman. Alam mo, tumunod mo. Brado. Brado. Ano po yan? Napait-pait. Kwarta, oh. Aman ta, ano itong 100 akong giyatan? Walang kalahatan sa 100. Gano'n mo kung yan. Yung gadala? Gaso niya, kayo manggata siya. Buta naman ako doon sa lamisa. Kung nga pantubil ninyo dong. Kapag pa sila. Pantubil. Hindi ko nga. Kasi mo doon sila mga yung. May kwarta itong isa. Kung mo nang giyatag karon. Oo man ang kambusing. Pockets. Ang palaya. This is spaghetti with egg. It's so yummy. It's it, baby. Nainita niya. Oo na pagka So na pa to de karon de pila na ka. ang nabuti Jis. Karon sila nakadekada 50. Bila ka dekada ang nangati. Dekada 50. Atsum. Wait na dali atsum. Nak, alinak, yummy agoy. Ang sipon. Atsum gani. Bisip ko na sa agan. Trapo, Atsum. trapo sa nos. Uy, grabe ni dagan. O trapo sa nos. Atsum. Kita niyo kagwawak karon ng kalaki. Tumbling na yung anak ko, grabe kasipat. Atsu. Cuma na di. Hala. Pumuputok.
Achoo! Achum. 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 Achum anak. It's it. Ampalaya. Ampalaya plus. Tsaka mega sardines. Mm. Julia. Ay, kami mag-eat na ta. Napapagawa yan. Bakit lang? Julia ka? Eat kayo. Let's eat fish. Ah. Ah. Loko, mama. Dami ano? Ah. Fish. Nandun kayo. Fish! Oh. Dapat na. Here. Mm. Ang ngiti yun. Pini daw ihaig. Ano ka? Ma.
Heart mo. Yaman. Palayang kinakain ng bibi. Ang palaya. Sila na may edit ano yan? Sama deh. Bibi. Yan. Sila na magka-edit ano yan? Ciao! Ang tagagawas mo na. Ciao daw deh. What ciao? Singkong pang chow chow. Hello guys, let's eat. Come on. Come on, eat. Mm. Malusog. Talaga na showcase papasagin, nasa namasad lang. Busog yun, ano kayo trabaho? Ano kayo trabaho? Tigdawat lang kay kwarta. Ako may tinapay umat. Bibili ng paningkamo. Kaya naman kayo. Kung sila bigyan, tapos kung ito. Bibili ng hirap. Naman, nagkahirap. Kung sila tag lang pag meron. Hindi naman ako. Saan? Busing, dahil tayo ko. Tanggalin yoga ko lang. Paano na ko pa ito? Ay, may tagbo na ito. Magkami daw ng ulit ang banana. Hello Andrew. Hello, let's eat. Look. Look, say hi. Hi. Ang dami mo dyan. This is my 2-year-old baby.
Hello guys, good evening. Good evening guys. Good evening guys. Di. Dirty na. Yak, dirty. Ano lang iba ito? Nagikit-kit ng kuhan. Para sa sipon. Hello. Good evening guys. Let's eat. Let's eat guys. Yummy. Ha? Hindi ka nag siya kada po tayo. Pila yung kwarta? Damay. Di lang, baligyan na siya ugma. Kuan lagi daw ang saha kay para kwarta na. Gaya ang tip. Gaya ang tip no. Kahit mga siyag-yaks no. Eat pa siya guys, di pa naiyak. Dali ra ko mabusog de. Kasi nag-inom ako ng burn. It's mine. Hey, it's mine. No, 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 it's mine.
Very good ka, very good sa bebe. Fish! Okay na, fish, oh. Okay na, wala ka. No more na fish. Na, fish, ito na, no. No fish, oy. Aray! Gusto niya ay. Tuslok akong mata. Nakagay-sagol sa utak. Ako, sabak. Sinapa. Hot lang yan. Laos na bata. Ay, mata niya. Ah. Gani kay Hindi ka ka. Nak! Eh, gusto niya. Kabastos ba na? Bad man na? Hay! No, bad na. Mura kag dog, ana. Wala yung gamit na pag-duty mo. Bot man ka nga. May uniform. Ano yun, no? Sa mga event, traguro na. Siti babu. Dagay, balik niya si Kanong na. Mong best friend. Wala na. Ano siya ikabligya? Happy juice? Say it louder. So happy juice. Mama's happy juice. Happy juice? Say it louder. Happy juice. Happy juice. Happy juice? Okay, kaya. Say it louder. Pag pila na yung mga nasa isang kanuan, kilo. Happy juice? Say it louder. Kaya nga naman katos yung 53 sa 50 to. Ako kahit ito pa ako. 600 kilo to Yahay, ligay na naman ako. Nagahiyahay ng trabaho in the university. Kasi Ate Jima, naghan naman na yung saging ko. Kaya daghan na siya tinanong. Millionaires naman na. Madungan naman Ate Jima ka millionaires. Kaya daghan kayo saging ko siya.
Ayay. Yan. Ay, sinamayak. Tai si mama, tai. Tatain na si mama nak, matatain na si mama nak. Busog na ka? Pagkatuka naman ka, water na ka. Ano na, dagan na tayo ng ikaon. Drink water. Papa, watch the baby. You sit down here. Tatai yung anak. Was na. Udah na. Pasoy! I want to pasoy. I want a pasoy game.